gikilig sa nag-viral na prenup video sa engaged couple diin inspirasyon nila ang sikat nga fairy tale love story sa Beauty and the Beast. Dungan tang sayra ng ilang love story pinaagi sa report ni Mark Reggie Abella. Oh, break the spell. You must finally learn to love. Tell us oldest time. Have you really read every one of Tale as old as time. Sagad sa mga batang babae, buot makasinati og susama nga istorya sa mga fairy tale nga adunay happy ending. Usa sa mga milaom nga siya makasinati og susama sa fairy tale nga istorya maong usa ka bride dinhi sa Subo nga si Billie Jean Cinco. Dili na lang kutob sa paglaom si Billie Jean kay andam tinud-on kini sa iyang kapikas nga si Yuki Viador. Matud sa groom, malipayon siyang musud pagbalik sa kaminyoon kauban niyang giisip nga Belle sa iyang kinabuhi. Happy kay Juan na achieve na ang plano na goals na magpakasal na kaming duha para kaming duha gyud ang magtinabangay, mag-achieve sa mga plano. Sigon ni Billie Jean nga sukad pa man pagkabata, mahiligo na gyud siya og mga fairy tale maong Actually, favorite na ako since pagkabata na mga fairy tales. Number 1, Cinderella, gid ako ang pinaka-favorite. Ikatulo na ang Beauty and the Beast. Cinderella, Snow White, and then ikatulo na ang Beauty and the Beast. Tungod lang gid sa gown. Then since manggod ang katong time wala ko'y time na mangita og gown sa Cinderella kay mag-abang pa ko, and then naaman jud ko ikaw galingong gown niya. Nagpuan sad siya na mura og bells. ang duha high school sweethearts kaniadto apan nagbuwag, nagkapamilya ug sa dihang na single mom si Billie Jean, gibalikan kini ni Yuki. Daw susama sa usa ka fairy tale nga Beauty and the Beast ang love story nila kataliwa sa ngit-ngit nilang kaagi sa usag-usa kaniadto, silang duha magkuyog hangtod sa hangtod ug magpuyo nga adunay happy ending. Kauban si Clans Gabutin, Marco Jabelia. Balitang Bisdak.